Kapin sa isinta ka pawikan hatchlings ang gibuhian sa Islareta sa Talicud Island sa Island Garden City of Samal, atol sa Pasko. Ani report. Human sa gipahigayo misa atol sa Pasko sa usa ka resort sa Talicud Island, gibuhian usab sa dagat ang 62 ka pawikan hatchlings nga gipangitlog og napusa sa maong isla. 62 but nagkuha na sila around 77 naman yan tagduha kay from the start nagamang bisita na mo muhawid ba na stress namatay ang duha kana siya pawikan banggod diri na taod na giitlog natay duha ka residency turtle. Gipaniguro sa maong resort nga maprotektahan ang mga pawikan hatchlings gikan sa pagpangitlog hangtod nga mapusa. Giatiman una nila kini sulod sa 90 ka adlaw una gibuhian sa dagat aron masiguro nga makasurvive kini. Amo na siya gikural daan nagkitugan para dili matamakan o magawas nila na mabantayan namo. So panggawas na bantayan yun. Kanindot lang kung we are waiting for 60 to 70 days kaya ginatang sa taon na po. So we have a video na paggawas nila. Nagawas po sila. So ipadako na mo within 90 days. Tama karon yun 90 days ang paggawas. So okay naman, nagkuha naman. So we have to release. Gisaksiyan usab sa mga guest, empleyado ug residente sa lugar ang pag-release sa mga gagmayng pawikan. Kini aron usab sila makatun nga ipreserba ang mga pawikan nga usa sa mga endangered species. Balik man gyapon na dire. Kung asa sila nang itlog, balik gyapon dire. I hope na din nyo ilabtan. Ako si Sarahhilomen-Velasco para sa Mindanao.